Ang pagdakop kang Pablo. Gawa Kapitulo 21 versikulo 27 hanggang 36. Sa dihang hapit na matapos ang ikapito kaadlaw sa ilang pagpanghinlo, may mga Hudyo gikan sa probinsya sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihulhugan nila ang tanang mga tawo didto sa templo nga dakpon si Pablo. Misinggit sila, mga katagilungsod ko nga mga Israelinhon, tabang kamo. Mao kini ang tawo nga bisan asa siya moadto nagapanudlo batok kanatong mga Hudyo, batok sa kasuguan ni Moises, ug batok ni ining templo. Ug dili lamang kana, kon dili gid ala pagayod niya dinhi sa sulod sa templo ang mga tawo nga dili Hudyo, diino sa kini kapag pasipalan nining balaan nga lugar. Gisulti nila kini tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga Efeso nga miuban kang Pablo didto sa Jerusalem, ug abinilag si Pablo ang nagdala ni ini sa templo. Busa nagubot ang mga tawo sa tibuok nga Jerusalem ug nagdinaganay padulong ngadto sa templo aron dakpon si Pablo. Gidakop nila si Pablo ug giguyod nila ngadto sa gawas. Pagkahuman gisirad-an dayon nila ang pultahan sa templo. Patyo na unta nila kini, apan nakabalita ang commander sa kasundalohang Romanhon nga nagubot ang mga tawo sa tibuok nga Jerusalem. Busa ang commander nagdala dayon og mga sundalo ug mga opisyal ni ini didto sa mga tawo nga natigom. Pagkakita sa mga tawo sa commander ug sa mga sundalo mihunong sila pagkulate kang Pablo. Gidool sa commander si Pablo ug gidakop, ug nagsugo siya nga gapuson si Pablo og duha ka kadena. Dayon nangutana ang commander sa mga tawo, kinsa ba kining tawhana ug unsay sayop nga iyang nahimo. Apan nagkalain-laing mga tubag ang iyang nadungog, ug tungod sa kayagaw sa mga tawo dili mahibaluan sa commander kon unsa gayud ang nahitabo. Busagi mandoan niya ang mga sundalo nga dadon si Pablo sa kampo. Pag-abot nila sa hagdanan sa kampo gisakwat na lang sa mga sundalo si Pablo sa paglikay ni ini sa mga tawo nga labihan ang kaso ko nga nagsunod-sunod og naninggit, patsa siya.